Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montemayor, padayon gyapon kaninyong magadapit niining tungura sa inyong usab mapagpatalingog niining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Kinsa mo ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaning tanan karon nga nagasunod nining tungora aron sa ingon ni anak sayon kamong makasabot diri kanamo dili ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga to nga mabati sa mao nga sibihan sa Diwaili ingon nga kita na nga oras magsugod alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug ingon man usab sama sa uban nga dapit padayon gyapon nato na nga mabati sama dito sa Toledo City sa istasyon sa DYHR magsugod sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug yung manusab sa dapit sa butong pinamungahan sa istasyon sa DYRR sa region natin magsugod kana sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug yung mausab dito dapit sa Cagayan de Oro City sa Teleradyo sa DXQO magsugod kana sa oras alas 12 hangtod sa launa sa kahaponon sa adlaw Domingo ug sa pagkahapon adunay oras gyapon alas 5 hangtod sa alas 6 sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug sa Villanueva sa Cabusis Radio padayon gyapon nato nga bati sanglit ang atong programa. Ani abot naman kini sa mga 24 ka mga radio station ang atong sudlan sa tuyog tinguha nga may baluan ug masabtan sa mga higala nato sa nga nagasunod nining programa ang doktrina nga gi barugan sa pagtulong ng PBCM nga diin ni anak kita dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nagpamatuod. Busa gihangyo ko ang tanan nga sundon lang nila ang atong programa aron sa ingon ni ana sayon silang makasabot ug doon naman sila mga pangutana makahatag usab sila mga pagpangutana diri kanato. Ug sa dili pa ang lain pa nga alagad magapaila ako gyapon nga gipagadangat ang mga pagpungustad ni dapit sa sentro sa Visayas area sa atong chapter nila ni Mr. and Mrs. Chupilius Bilya dia sa wireless ug sa tanang mga igsunan dia ng Suping Perolino o nila dia sa may asay kasuntingan nila Sister Morita Igunya o ingon man dia sa dapit sa Tipolo nila ni Sister Ivy o ni Janice Valenzuela may gyapon nga pag patalinghog ni gayuna o sa konsolasyon sa atong mga kaigsunan dia nila ni Brother Bobot Panta o ni Sister Lucy Panta o sa dapit sa konsolasyon kana mga flores nga pamili nga nagpatalingog usab ni atong programa o nguman sa dapit sa Cordoba sa mga Duroy pamili o ingon usab dito dai sa atong chapter sa Polompon may gyapon nga pagtuigog nila ni Brother Danny Mabine nila ni Leo Mabine ni Brother Edward Rojas o sa Ormoc nila ni Brother Pamunde og ni Brother Danilo Aing. O nguman sa atong chapter sa Bohol, sa Montisuerte Bohol, sa Carmen Bohol, nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino, og nila ni Brother Gregorio Painaga, nila ni Sister Joy Divino, og ni Annabel Divino. Maayong pagpamati, nining tungura, og lakip usab dito dapit sa atong PBCM compound nga di na karon ng atong executive at the same time atong chief minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas Madam Gaga ug sa atong mga igsunan dia mga ministro kumusta og maayong
pagpatalinghog ning oras. Tanan lang nga makaigsunan og kalakip usab diya sa atong pagtimbaya sa atong mga higala diya sa Carbon Market nina Mr. Alicia Mabano, nila Mr. ni Brother Jerry Mabano ug nila Mr. Larry Philip Flores ug ni PC Flores. Ug sa akong mga kaigsunan diya nila ni Edina Montemayor o nila Emilia Montemayor. O sa tanan na lang gyud kutob sa mabuting Sibya og niya pa ihatag ko sa laing nga alagad magapaila usab na nato ninyo. Kumusta og mayong buntag kanatong tanan, kini na usab ang inyong isuon si Brother Cesar Pateo sa samang pagkaagi gihapon puting baya gihapon kaninyo og mayong buntag. Og manghinaot kami nga ang ato ang mga higala, mga suking tigpaminawan ilabi na gayud sa ato mga viewers. Kumusta kaninyo og among mga pagpanghinaot nga unta na kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyong padayon ang inyong pagsunod dinhi sa programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan kini sa mulangitnon nga matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Og ako na lang mga pagpangumusta sa tanan gayud nga mga membro kutob sa moabot ining pagsibya ilabi na usab sa ato ang mga igsuon ug mga higala nga diin na sila naglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta na lang kaninyo mga igsuon ug mga higala. Karon ang atong pagdadon Brad Samuel, dunay nagapangutana unsa daw ang ato ang ikasulti nining panghitabo karon dinha dapit sa Russia ug sa Ukraine. Mao kini karon ang atong pagaisgutan tungod kay kita nasayod man Brad Samuel nga kini mga panghitabo dinhi sa kalibutan dili lamang sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kakalibutan. Kana daan na kana nga gisulti sa atong langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O kana usab nakabase usab kana sa Biblia ug mao kana ang atong pasikaranan tungod kay ang ato ang kaalam Brad Samuel dili man pinasikad sa ato ang kaugalingon kundi kini gitudlo sa atong langitnon nga magtutudlo nga ingon nga siya maong katumanan sa Espiritu Santo nining atong bag-ong panahon tungod kay ang Espiritu Santo mao may magtudlo sa tanang butang o kana ato man kanang mabasa sa San Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 no. Siya mao ang magtudlo sa tanang mga butang naman kana sa Juan no. Busa kay siya man mao magtudlo sa tanang mga butang mao nga kita usasad sa iyang mga ministro nga diin iyang gisugo aron sa pagmantala sa mayong balita. O ang atong pagmantala dili nato gikuha sa ato ang kaugalingong hunahuna kundi unsa lamang ang mga nakalatid sa Biblia mo lamang kana ang atong isulti ngadto sa atong higala ug sa mga suki natong tigpaminawan. Karon Brad Samuel, maulagi ka na nga unsa daw ang atong ikasulti niining hitabo karon diha sa Russia ug sa Ukraine. Ang atong ikasulti nana Brad Samuel, ang atong gipamatud-an mauman ang ikatulong gubat sa kalibutan. Dugay naman na nato nga gisgutan dinhi sa ato ang programa sa DYLA. Ang pagkahitabo o mahitabo man ugaling ang ikatulong gubat sa kalibutan nga usa kana sa gipanumpaan usab sa atong langitnon nga magtutudlo kay ang hukom sa Dios sa kalibutan ang paghinlo niya sa kalibutan dili naman pinagi sa lunop, dili na pod pinagi sa pagpalansang sa krus ni Kristo, kundili ang atubangon karon mao ang ikatulong gubat sa kalibutan nga mao kana ang muhinlo sa tibuok nga kalibutan. Ug gani pa man Brad Samuel, sigon sa ato ang pag-research nga kining kalibutan na sulod lamang sa 24 oras kaya sa usa ka nasod nga mao ang Russia nga pinagi sa iyang mga kahimanan nga kanang gitawag og mga nuclear bomb kaya kaayo nga gunawin matud pa sa Tagalog kayang-kaya gunawin ni Putin ang tibuok nga kalibutan sulod lamang sa 24 oras. Sa unsang mga pamaagi
ngano nga kaya ni Putin ang paggunaw sa tibuok nga kalibutan kini si Vladimir Putin tungod sa iyang mga kahimanan nga kanang gitawag og mga nuclear bomb. Ug gani pa man sigon sa atong pag-research nga kanang Manila ngadto sa pare kung paluparan kana ni Putin, mutuo kita og sa dili mapanas kana kung ipalupad ni Vladimir Putin nga kaya ang Metro Manila paingon sa pare gunawon kana sulod lamang sa usa ka segundo. Ingon ana ka grabe ang gihuptan sa Russia mao nga kining tanan naa lamang kini sa kamot sa Dios tungod kay ang kining gubat dili kana kaugalingon lamang sa tao kun dili ipaagi kana sa Dios ang tanan. Ang tanan ana sa iyang mga kamot tungod kay ang gubat dili kana sa tao lamang kundi pagbuot kana sa Dios. Do na ba kitay mga ebidensya Brad Samuel? Basaha Brad Samuel ang pinadayag sa iyang kapitulo 16 bersikulo 14 ngadto 21. Usa kini kasitas nga ang adlaw sa Dios apan sa dili pa na ana Brad Samuel mayo tingali imong sugdon pagbasa ang nakasulat sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 3 Brad Samuel ug unsa ang gidetalye diha sa maong sitas nga akong gisitar. Ikaduhang Pedro. Brad Cesar, basahon tining nakasulat sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13. hantod sa 13 ang atong pagabasahon mo ni ang ilang pagpasidaan lugar ni Pedro nga mga panghitabo nga ilalanda ang nalantawan pa nila sa ilang panahon. Pero mo na gingon nga palaboton kini og nining panahon na karon murag haduol na gyud dili na nato lugar kanang makapaadlok balibaran. Di puta makabalibad tud kay daan man puning nakaplastada na lugar sa Biblia. Basa Brad Samuel. Sa bersikulo 10 sa ikaduhang Pedro gingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dagook. Dinagook. Ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit og pagasunugon ang yuta matud pa og ang mga buhat nga ani-ani ini. Sanglit matud pa kay sunugon man ang mga buhat nga naani ning yuta, sanglit kining tanan daw nga mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglan. Nanon gayud pagkakinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadusnon. Mo nay gipahayag sa Biblia sa bersikulo 12 gingon nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga sa nga tungod niini matud pa pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Apaan matud pa sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta diin nagapuyo ang pagkamatarong. Sa imong gibasa Brad Samuel, klaro kaayo apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Og ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok og ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit pagaduslitan gayud ang yuta ug ang mga buhat nga niani ini. Unya unsa man ang giingon dinhi? Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagakinhanglanon gayud nga diay magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkawudusnon nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Dunay pag-abot diay sa adlaw sa Dios nga unsa man ang mahitabo kung moabot ka ng adlaw sa Dios gingon ka na dinhi
nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasukdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Ang adlaw day sa Ginoo Brad Samuel sumala sa Biblia sama sa usa ka kawatan. Kung atong isampol sa usa ka kawatan, ang kawatan kung adto sa balay dili ka kahibalo ug unsang orasa, unsang adlawa nga moabot kanang tao nga kawatan. Ingon usab daw ni ana ang gipakita sa Biblia nga pag-abot na ng adlaw sa Ginoo sama siya nga moabot sa sama sa kawatan nga duslitan sa Dios o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasukdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Ang pangutana, Brad Samuel, unsa ba kining adlaw sa Ginoo nga duslitan man daw sa Dios o pagatunawon man sa Dios, ang kasukdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo? Basa, Brad Samuel, ang Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 14 ngadto 21. Gitug-an ba sa Biblia unsa kanang adlaw sa Dios sumala sa Biblia? Aniya Brad Cesar, basahon ta ning nakasulat sa Pinadayag sa iyang kapitulo 16 niya sugod sa bersikulo 14 hangtod sa 21 nga gihatag ang paghulagway nga kun unsa ang adlaw sa Dios, adlaw lugar sa Dios nga matud pa inabot duslitan ang kalibutan. Duslitan man daw niya pagutunawon man lugar niya ang Kalibutan. Sige. Nga, matud pa sa Biblia niya dinhi sa bersikulo 14 gingon kay kini sila mo ang mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga nagahimo o magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagahom sa tanan. Tanawa mo ani ako ingon sa kawatan o ni abot na ni sumada na o bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga bubo o magadayag ang iyang mga pagkamakuulaw o ilang di panagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebranon gingan lag-Armagedon o ang ikapitong malunda mayabo sa iyang panaksan apa ngadto sa kahanginan o gikan sa tinto gikan sa trono diay migula nga usa ka dakong tingog nga nagingon natapos na ang tanan. 18 o dason ang mga pagidlap kay giyabo lugar sa manlunda katong iyang panaksan niya mo diyon sa pagyabo mo nang midason ang mga pagidlap sa kilat o mga kusog ng mga kagahob o ang mga paglipak sa dalugdog o ang usa ka dakong linog o wala pa ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta hilabihan gayud kadako ang maong linog ang mantugang syudad na buwak og tulo ka bahin ug nga ang syudad ug ang mga syudad sa nasuran nagagunob matud pa nagunob niya ang Dios hinumdum sa pantugang Babylonia sa pagpalad-o kaniya hangtod na ti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot. Niya bisag lugar diya naman siya. Okay, klaro na kayo nga abot niya ng adlaw sa Dios. Unsa di ay dakong gubat nga gisgutan sa iya nga kana sumala sa ilang paghulagway mo na makapasunog sa mga pumuluyo sa yuta nga matud pa ng gingon nga ilabot niya ng dakong adlaw sa Ginoo. Klaro ang imong gibasa Brad Samuel nga di ay ang kanang adlaw sa Ginoo adlaw day kana nga gubat. Dunat baba kitay dugang prueba nga kanang adlaw sa Ginoo nga matud pa sa gibasa ni Brad Samuel nga tunawon og duslitan sa Dios ang kasukdanan sa kalibutan. Aduna pa kitay prueba ni ana nga mabasa nga kanang adlaw sa Dios gubat yun na. Sa ikaduhang kronika sa iyang kapitulo 20 bersikulo 15 gisaysay sa Biblia gihapon nga mausab kini nga gitudlo sa atong langiton nga magtutudlo nga ingon ini gayod ang mahitabo. Unsay giingon? Og siya miingon, pamati kamo tibuok Huda ug kamong mga pumuluyo sa Jerusalem ug ikaw hari usapat kini mao ang gipamulong ni Jehova kanimo. Ayaw kamo kahadlok ni magaluya tungod ni ining dakong panon kay ang gubat dili inyo kun dili iya sa Dios. Kung mao ang gubat di ay
dili ka na pagbuot sa ordinaryo, kung dili pagbuot day ka na sa Dios. Kung kining mahitabo pananglitan, kay ang kining ikatulong gubat sa kalibutan na amang kana sa kamot sa Dios, so dili kita makaingon, niana kung muabot ka ng mga panahon na daan na di ay, nga gitagna sa Biblia, daan ang gisaysa sa Biblia, nga kining kalibutan na pagaduslitan sa Dios o pagatunawon ka na sa Dios, sumala sa nabasa ni Brad Samuel sa kaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 13. Tunawon kining kalibutan na. Ngano man nga giingon man nga kung ang Ginoo gipakasama man sa usa ka kawatan. Tungod kay ang gubat dili ka mahibalo nga moingon nga ay karong sunod buwan gubat na. Karong Disyembre gubat na. Dili ka makaingon ana. Kay gisanglitanan sa usa ka kawatan nga ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan tungod kay ang gubat di ka mahibalo unsang adlaw, unsang tuiga, unsang bulana ug unsang orasa. Sama karon ni anang hitabo diha sa Russia o diha sa Ukraine. Bisang gani kita dinhi sa Pilipinas, nanganghan na lang gani kita Brad Samuel nga kalit lang nga gi-invade ni Putin ang Ukraine. Mao kana ang giingon sa Biblia nga kung moabot ang Dios sama siya sa kawatan kay ang gubat dili nato mahibaw-an kanus moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kalitra ba? Sama sa usa ka kawatan ang gihisgutan sa Biblia. Karon kay naaman gayud di ay nga gitagna na daan sa Biblia nga duna gayoy ikatulong gubat sa kalibutan nga mahitabo. Dugay naman na natong gisgutan din Brad Samuel, no? Ato naman ang gisgutan. Ang ato namang klaruho nato nga ang pangutana asa man ta paingon ini. Kung moabot ka na kay sumala pabita Brad Samuel, mayat nga imong basahon ang nakasulat mahitungod sa gitawag sa panahon sa kang Noe. Basaha gani Brad Samuel ang Mateo 24 bersikulo 36 ngadto 37. Unsa ba ang sanglitanan sa panahon sa kang Noe nga maingon-ingon usab nining atong panahon karon? Unsa ba ang sanglitanan nga gipakita sa Biblia nga sa kasaysayan ni Noe sa wala pa moabot ang lunop? Unsa bay nakalatid sa Biblia Brad Samuel? Aniya Brad Cesar kuaunta ang kasaysayan sa kang Noe nga mga panghitabo nga ingon niya ni ana kay sa dili pa sa wala pa libitaw ang lunop, ang mga tao nagkumpiyansa, wala lugar mangita sa kamatuoran, bisag unsa nila gimo, busad gimo ning sanglitanan Brad Cesar sa pamaagi nga ang mga tao na mag-ekskrementar o makakita og mangita sila sa seguridad sa ilang pag-alagad nining kalibutan na ug sa ilang pag-alagad nga diri sa Dios ngadto sa Dios busa ingon ni ana ang atong paan og pahayag iawat na lang ang mga tao nga makaununa ug mga sikay-sikay sila para makabaton sila unsa gyud nga buhaton nila nig-abot unya ni anang maong panahon. Sige, sa 24 sa iyang kapitulo 24 sa Mateo gingon sugod ka 36 hangtod sa 37 atong pagbasahon gingon apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunsa sa langit bisan pa ang anak sa gawas sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Unya matud pa padayon tos pagbasa sa 8 gingon kay maingon ni adtong adlaw sa wala pa ang lunop o diyan na sila na nagpangaon ug na nag-inom na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni sa arka ug sila matud pa walay kasayuran kadtong mga tao niini hangtod sa pag-abot sa lunop o gianod silang tanan maingon usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa ingon ni ana ang pagkulagway mga malnamo nga magsunan nga mga panghitabo nga sama sa kang Noe. Panghitabo gihatag ba ang sampol o panig-ingnan ba
ang kasaysayan nga sa mga panghitabo niya Noy kay nining panahon nato karon dili man nato mailimod nga ang mga tao ang importante sa mga tao nining kalibutana makakwarta sila bisag kwangarta nga naas dautan nga pamaagi Sa maayo ba? oh, sa maayo ba wala nila na kana basta importante lang nga makakwarta sila happy sila pero ingon ni ana nga inigabot unya niya adlaw nga ang tao dili mang sikay-sikay nining panahon na samtang naapay panahon pag-abot unya niya na gihatag ang paghulagway nga sama unya way kalainan unya sa mga panghitabo ninyo nga ang mga tao nga lipay-lipay hantod nga niabot ang panahon naglunop nahibaw-an lang nila nga wana punti ng kusugas tubig busa wanay nahimo ang mga tao ingon ni ana Ang sanglitanan sa nahitabo sa kang Noe nga mausay gihimo karon sa mga tao nga ang atong gihimo karon mukaunta muinumta unya pagkahuman ang ato ang ginahimo sa matag adlaw mangitag kwarta uunsa na lang atong ginahimo apan walay kasayuran ang tao kun kanus amo abot ang gisgutang adlaw sa Ginoo nga mao kanang gubat mao kana ang ato ang himuon nga atong aninawon pag-ayo ha dili makaluwas ha kanang imuhang sulod-sulod anahang gitawag og mga nagkalaing mga simbahan o sa inyong mga meeting maingom no hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord wala na di na magsilbi sultihan tala mo di ko na magsilbi na kay dili kapugngan kining gisgutang ikatulong gubat sa kalibot nakalatid na sa Biblia kana ba'y gisaysoy siya nakalaing mga ministro o sa mga pastor, bisan pa sa mga kaparian, bisan pa sa mga ministro. Wala kana gisaysay. Kundili, kinsa lamang ang nagsaysay ni ana, mao kining mga magawali sa Espiritu Santo nga mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Walay mga sitas nga ilang ginahimo. Kami sa among pagmantala, ang among mga pagsulti, pinasikad sa blaan nga kasulatan. Karon Brad Samuel, napaka-importante gayo di ay nga doon na tayo dipinsa sa atong kaugalingon asa ta paingon. Ha? Muadto bata dito sa mga kasimbahanan, muadto bata ni anang gisgutan nga mga dapit aron kita makalingkawas ni anang gisgutan nga pagsunog sa kalibutan. Aduna gihapong kitay kaluwasan higala og mga kaisunan. Aduna kaysa panahon sa kang Noe bitaw do na may kaluwasan ang tao. Makasakay ka sa arka, luwas ka. Ingon usab ni ining mga panahon na karon. Ang pangutana Brad Samuel, do na bay kalingkawasan ang tao? Naa. Ang atong pangutana Brad Samuel, asa man ang tao paingon? Ha? Asa? Muadto batas nakalain nga mga politiko? Muadto bata ni ana nakalain nga mga simbahan nga moingon, praise the Lord, hallelujah. Moingon ang mga simbahan, ang Ginoo na nimo, naasad nimo. Dili na magsilbi. Dayon sa ba ang ipakita sa Biblia Brad Samuel nga mausab kini ang gitudlo sa atong magtutudlo, Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga siya maong katumanan sa Espiritu Santo. Basa Brad Samuel ang pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 3. Yung sabay ato nga makita diha, nga mao kini ang ato ang pagsusi asa kita paingon. Ha? Musakay batag eroplano, musakay bata og mga submarino, musakay bata og bisang unsang matang sa mga sakyanan aron kita makaikyas sa adlaw unya sa Dios. Dayon say mabasa na to Brad Samuel. ani Brad Cesar kung asa lugar ang tao mudangop unya niya ng panahon na kung maabot ng mga dagkong mga kalisdanan nga moabot og kinsa ang tao, kinsa ang atong duulan kay mo man pangutana nimo. Way lain nga atong pasakupan nga makailata ang Dios ang importante ni ana kay mao na gitudlo sa Biblia nga munay atong kadangpan pag-abot unya sa panahon sa dakong gamo unya dinhi sa kalibutan kay maabot magina nyo basahon ko ang pinadiyag siyang kapitulo 21 bersikulo 1 hangtod sa 3 gingon ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kaya ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman
ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, nga matud pa nga nanaog matud pa gikan daw sa Dios, nga gitagana maingon sa usa ka pangasuonon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunon. Sa 3, og nadungog ko nga nakita man nila, nadungog sabi nila, nadungog ko ang gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios, ana-ana uban sa mga tawo, siya magapuyo ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios gayod mao ang makig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Busa unsay gipakita? Ang tao mahimo silang dunay seguridad sa ilang pag-alagad, basta matud pa kun matud pa naa ka sakop ka sa kurpyo sa katawhan lugar sa Dios, kay matud pang sa bersikulo 3 mingon man na, ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog daw nga nag-ingon, tan-awa ngingon, ang puloy-anan sa Dios ana-ana uban sa mga tao, siya magapuyo tiipon kanila ang Dios ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios gayon mao ang makig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Ang punto nato, Brad Samuel, kung asa pa doong ang tao, dunay Dios nga makauban. Mo kana ang sentro sa atong tema karon. Asa ta paingon? Natural, alang-alang ato ta siyawa. Ato ta sa Dios. Dunay Dios nga makig-uban sa mga tao. Og ang mga tao nakaila siya nga naa ang Dios nga iyahang galagaran. Mo ang sentro diha mga higalag mga kaigsuonan. Ha? Dunay Dios nga makig-uban. Ang pangutana, Brad Samuel, iridi ang Juan 14, kinsa man kanang Dios sa makig-uban, si Kristo ba, si Jehova ba, sumala sa gipakita sa Biblia nga mao'y atong kadangpan nini katulong panahon tungod kay ang kalibutan nabahin sa tutuluman kapag padayag sa Dios panahon sa Israel ang nagpadayag mao si Jehova sa panahon sa ikaduhang panahon mao ang atong Ginoong Kristo, sa katulong panahon mao ang Espiritu Santo. Ang pangutana, kinsa man ang Diyosa ang atong duulan nga dunay Dios nga makiguban sa iyang mga katawhan, kinsa kana, Brad Samuel, sumala sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, ato nang pasundan ang Biblia kung kinsa ng Dios nga makauban sa tao, o ang Dios nakaila niya kay maunay atong ang Dios nakaila ba siya ang mga tao? Atong sihon kung kinsa kanang Dios nga atong kadangpan pag-abot na niya sa mga kalisdanan niya. Sa 1 sa iyang kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa kanang bersikulo 17, unya ikama na to sa 25-26, lingo dinhi matod pa ni Kristo, kung higugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kanturan ningon si Kristo. Nga kung kinsa nang manalaban nga makig-uban sa kanturan, hangtod sa kanturan, sa disiti nga mao ang espiritu sa kamaturan, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita ni makaila kaniya. Apan kamo matud pag-ingon si Kristo nakaila na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug mana siya sa sulod ninyo. Sa kinsa ning gingon ni Kristo nga makig-uban nga Dios nga tos mga tao nga makig-uban sa tao karang gingon nga Dios. Matud pa ni Kristo kung higugba pa niya nga matud pa mga muyo siya sa man aron ipadala kanang lain nga manlalaban nga mo kanang makig-uban sa tao. Kung kinsa kanang Dios nga makig-uban, sa 25 o 26 gingon kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa man, siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa kanang gingon nga gi-introduce ni Kristo nga Dios nga makig-uban. Lain kana nga manlalaban nga matud pa niya nga mao iyang matud pa ang laing malalaban nga gingon ni Kristo, walay lain mao ka ng Espiritu Santo nga mao ka ng gingon nga makig-uban hangtod sa kahangturan. Lain nga manlalaban. Kanang lain nga manlalaban ang ubang mga pastor o mga ministro o mga kaparian o katolik petipindin mao daw kuno na si Kristo kanang gisgutang lain nga manlaban. Dili nganong miingon tag dili, Brad Samuel. Pag ingon nga lain, dili na may mao si Kristo. Karon,
Watay supak kasi Kristo man nalaban sumala sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Basahon ko kung gani Brad Samuel. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaniyo nini mga butanga. Aron kamo dili man nagpakasalaapan kung may makasala man gayud kita adunay manalaban nga mga tubang samahan si Kristo nga matarong. Kinsa kana si Kristo man lalaban. Apan matud pa sa gibasa ni Brad Samuel magpadala si Kristo og lain nga manalaban. Entonces kanang lain nga manalaban, dili kana si Kristo kay gisgutan ko niya nga lain. Nga siya ang magpadala ni ana nga iyang gipangamuyo samahan. Nanusa may buluhaton nga anang Espiritu Santo nga ipadala ni Kristo nga mao kana ang Dios nga makig-uban sa iyang mga tao. Ang kinsa naman ang magtudlo ni ana kay si Kristo sumala sa aton nang gipadayag dinhi sa dugay ng atong pagpadayag nga si Kristo moadto man sa iyang amahan ug dili na kita makakita ni ana. Sumala sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ngadto sa 10. Klaro man kana nga si Kristo moadto siyang amahan ug dili na nato makita ang atong Ginoong Kristo. Bisan sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 ug sa San Mateo sa iyahang kapitulo 24 bersikulo 37 ngadto sa 39. Klaro man kana nga ang Kristo dili na makita. Karon, kinsa naman di ay ang magtudlo sa tanang mga butang? Walay lain ang Espiritu Santo na. Kinsa ba ang ato ang inunta nga apostolis nga mo'y nagpahayag na. Basahon ta ang sulat ni Apostol Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 usay giingon, kini mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ani apako uban kaninyo matud pa ni Kristo. Apan ang manalaban nga Espiritu Santo nga sa ako ngalan ipadala sa man, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanan mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo. E kinsa di ay ang magtudlo na di ay sa tanan mga butang? Mauna ang Espiritu Santo, siya na mao ang magpahinumdo unsay gisulti ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang Espiritu Santo na namaoy nay magtudlo sa tanang mga butang. Pero Brad Samuel ang pangutana, unsa ba ang itudlo sa Espiritu Santo? I-ready ang Episo 6:17 Brad Samuel. Unsa ba ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo sumala sa Biblia nga kana mao ang atong kaluwasan nining umaabot nga pagsunog sa kalibutan? Unsa ba ang usa sa igatudlo sa Espiritu Santo? Brad Samuel, sumala sa Biblia. Biblia nga atong patubagon, dili kay atong kagulingong hunahuna. Ani Brad Cesar, mao ni ang gisgutan nga itudlo lugar sa Espiritu Santo nga usa sa iyang itudlo lugar nga tos nga tawo nga munay pinakaimportante nga dawaton sa tawo niya. Episo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 17 gingon, ug dawatan ninyo ang salukot nga mo ang kaluwasan. Ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Busa ang itudlo diay sa Espiritu Santo ingon nga kaluwasan sa tao labi na niya kita lugar sa kanang matugpa gubot nga panahon. Ang itudlo lugar yana ang pinakaimportante nga dawaton sa tao kanang itudlo sa Espiritu Santo nga mao ang pulong sa Dios. Ang ubang mga relihiyon Brad Samuel moingon sila nga ang pulong sa Dios daw mao ang Biblia. Sa ato pa nga sa panahon sa gubat kining Biblia mo'y atong ibutang sa atong dughan aron di ta madutlan anang bomba. Dili kana may mao. Kining Biblia wa tay supak nga naa dinhi ang mga pulong sa Dios pero di na maoy punto nga makaluwas nato na ay pulong ang Dios nga diin ang Espiritu Santo na may magtudlo. Kay kini Biblia naggiya lamang kini kun asa kita paingon. Kay kun imong basahon kini Biblia gikan sa daan tugon paingon ngadto sa bag-ong tugon na ay pulong sa yawa diha. Asay prueba kadto day si Kristo. Nganing ingon ang yawa kun ikaw mauman ang anak sa Dios buhata kining bato nga tinapay. Kinsa man tong pulong? Pulong to sa Dios? Dili. Pulong siyawa. Naipulong ni Pablo, naipulong sa mga propeta, naipulong sa mga apostoles. Ang Biblia, usa lamang kana ka inunta nga atong basahon nga para kita makatultol kung asa kita paingon niining umaabot nga diin tunawon kining kalibutan. Ang magtudlo day Brad Samuel, sumala sa Biblia, nga dunay Dios nga mag-uban sa mga tao. Kinsa ka ng Diyosa, mao ang Espiritu Santo, nga ang iyang itudlo, mao ang pulong sa Dios. Nga numan, unsa ba ang pulong sa Dios sumala sa Biblia? Basahon ta ang Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 unsay pahayag sa Biblia.
kay ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab og modulot ngadto sa tagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Diunsa di ay kining pulong sa Dios. Hait pas espadang duhay sulab. Mao kana ang usa sa igatudlo sa Espiritu Santo. Dili ning Biblia nga mo'y muluwas unya sa diha nga sunugon kining Biblia o kining kalibutan. Dili ang Biblia may makaluwas. Ang Biblia usa lamang gini ka inutang balita nga asa ta mangita niining kaluwasan nining atong bag-ong panahon. Dili pagsulod-sulod anang inyong mga pundok-pundok diha. Nagtudlo ba sila? Ug unsa ang ikadipinsa niining pagsuno karon sa kalibutan? Naa paminawala ninyo manghigalag mga kaigsuonan kung asa ta niining pag-abot unya sa pagsunog sa kalibutan. Karon ang pulong sa Dios, Brad Samuel, mo kana usa sa igatudlo sa Espiritu Santo. Katumanan Divine Master Tubas iyon Senyor, tungod kay ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab. Karon nganuman, Brad Samuel, unsa ba di ay ang mahitabo? Ha? Sa kalibutan, Brad Samuel. Iridi, Brad Samuel, ang Isaias Kapitulo 30, versikulo 23. Unsa ba ang mahitabo unya sa kalibutan? Sa panahon unya sa gubat. Ha? Dili sa tanang sunog. Sa panahon sa gubat, Brad Samuel, unsa man ang ato makita diha sa panahon sa gubat? Unsay babasa, Brad Samuel? Aniya basahon tang nakasulat sa Isaias, Brad Cesar, sa iyang Kapitulo 30, versikulo 23, ang atong basahon gingon, og siya magahatag sa ulan alang sa imong binhi, nga igapugas mo sa yuta og tinapay sa abot sa yuta, ug kini matambok ug magmadagayaon Gayod. matud pa ni adtong adlaw ang imong kayupan Sibsib. manibsib sa dagkong mga sibsibanan. Ayun sa makita nato, Brad Samuel. Sumala sa imong gibasa. Ug siya, kinsa ka nang siya, ang Dios ba na? Maghatag daw og ulan. Oh. Oh, Og binhi. binhi. Nga igapugas sa yuta. Unya, sa diha nga Tinapay. mapugas na da sa yuta, unsa man na dahil ang tinapay nga abot sa yuta, kamaday sama ng mga humay. Abot man na sa yuta, Tinapay ko mahimo man ang tinapay, mahimong trigo. harina. Oh. Mao kana ang gipakita sa Biblia nga ang Dios di ay maghatag og mga Abot ulan sa yuta. para mabuhi ang tanom sa yuta karon. Kay ang Dios man maoy nagbuot, Naghatag. muhatag man di ay siya og ulan para mabuhi ang mga tanom. Ang pangutana, Brad Samuel, pag-abot na unya sa ikatulong gubat sa kalibutan, iunsa ba ang gipagmanagna sa Biblia, Brad Samuel? Padayon ba nga ang yuta do naghapoy tanom sumala sa Biblia nga maoy paninguhaan sa mga tao ngaron ang tao mabuhi pinagi sa tinapay, pinagi na ng mga tanom, kay ang tanom mao man kana karon sama panalitan sa humay may ug unsa pa balanghoy dia ug kanang gitawag og kamote mabuhi ba ta sama sa saging. Pero ang pangutana, kanang tanan ba kaha, Brad Samuel, sama sa mga isda ug uban pa nga atong ginakaon sa matag adlaw-adlaw, unsa ba ang mahitabo sa yuta? Unsay nakapanagna sa yuta o sa Biblia, Brad Samuel? Unsay may tabo unya? Padayon ba nga naay tanom nga ato pang makaon moabot ang panahon? Isaias 24:3, Brad Samuel. Sa pag-abot unya sa panahon ni ana, Brad Cesar, katong giingon nga matud pa sa atong nabasa nga ang Dios mohatag og ulan ngadto sa yuta Para mabuhi ang mga tanom. mga tanom, pero sa diyang maabot na unya kanang mga dagkong kalaglagan niya gitagna sa Biblia, gipasidaan sa Biblia nga ang dangatan unya sa kalibutan sa yuta mahimo kanang walay sulod pag-abot unya ni anang panahon. Naay mabasa nimo, Brad Sa Samuel? dili hangtod-sangtod nga ang Dios mo provide siya mga ulan, mga para mabuhi, para ang mga tanom naa dili day kana hangtod-sangtod kanuman kay gitagna na daan niya nga ang panahon moabot ang panahon nga ang yuta himuon niyang walay sulod niya. Sa Isaiah sa iyang Kapitulo 24 versikulo 3 inyong patalinghugan niya ikama sa 6 gingon ang yuta paghimon nga walay sulod gayon ug pagalaglagon gayon kay siyuba mooy nagsulti ni ining pulunga. Busa ang yuta diya himuon niyang walay sulod
kay ang Dios mo ay nagplano niya ng tanan ug unsa pud ang makapahimong walay sulod sa yuta kung atong basahon ipadayon sa bersikulo 6 ingon tungod ni ang tunglo nga mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahatag. Diha lang Busa. putla, Brad Samuel. Busa sa atong panahon, Brad Cesar, nining panahon na karon nga Padayon ba ang mga pagkaon? Sa paghatag ang pagulagway nga gingon nga nagpadayon nga ang Dios naghatag og ulan pa sa pagkakaron. Para lagi sa mga para tanom. sa mga tanom. Oo. Dili Pero unsay gitagna sa Biblia? Dili sangtod-sangtod ba Cesar nga kana padayon na tud kay duhay tagna ang Biblia nga giplano sa Dios nga ang yuta Himuon niyang walay sulod sumala sa Oh, pagkaklaro ana. Sa diha nga wa nay sulod na unsa may kaunos mga tao. Kay sunugon man. Ay mo na karon asa ta paingon dagi. Muna karon unsa pa ang nakapanagna sa Biblia? Kana bang mga tao nga nagdaro sama ng mga gitawag og mga mangunguma? Kanang mga agriculture. Nagdaro man na sila. Nagpakara silang daro. Oo, ang pangutana. Padayon ba ang pagdaros mga tao aron makakuha siya og tinapay, pagkaon diha sa yuta? Unsay nakapanagna sa Biblia? Gitagna na daan. Unsa may ato mabasa? Dinhi sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 24 unsay giingon dinhi? Padayon ba ang mga mangungumas pagdaro? Unsay giingon? Kadtong nagadaro aron sa pagpugas, nagadaro ba sa kanunay? Pangutana na. Nagadaro ba kuno sa kanunay? Kanunay ba nga siya nagabungkag o nagapakara sa iyang yuta? Doon ay tagna ang Biblia nga kadto daw kunong magdadaro. Iaging pangutana. O aging pangutana. Kanunay ba nga magdaro? Ang tubag na dili kay numan kay ang gitagna sa Biblia nga ang yuta himuon nga walay sulod. Nga sa may daroho nimo? Nga ang Diyos naman mo ay nag-ingon nga ang yuta himuon nga walay sulod. Sumabot ko di ay ang kagutmanan, Brad Samuel, sa yuta kung muabot na kanang adlaw. Karon ang atong sisahon, Brad Samuel, kay ang yuta himuon man nga walay sulod. Ang pangutana, unsa man ang makapasunog sa yuta ug unsa man ang makapawala sa tanom sa yuta, Brad Samuel, gidetalye ba pud sa Biblia, gitagna ba pud sa Biblia, unsa man unya ang may nga mao kana matuman ang gihisgutan tagna sa Biblia nga kining kalibutan na sunugon pinaagi sa kalayo nga kung kinsa ni ana ang maong muhimo mao kanang upat ka nasod, mao kanang upat ka manulunda nga gipugnan pa kana sumala sa Biblia, Brad Samuel. Mayo tingali mo basahon kana, Brad Samuel, nga kinsa kana nga dunay upat ka manulunda nga diin gigapos dito sa iyo pratis nga sumala sa Biblia nga kun kana sumala sa gipakita sa Biblia nga kana gimanduan kana sa Dios nga dili pauna kana sila kay ngano man duna pay pagpanimbre sumala sa ato nang nabasa sa Biblia, Brad Samuel, nga duna pay himuon ang Dios sa pagpanimbre. Unsa bay gipakita, Brad Samuel, nga kana kun moabot na kinsa ba kana ang maong mga nasod nga diin naghimo og equal balance of power nga diin sumala sa tong magtutudlo mao kanang upat ka manulunda nga naa gigapo sa Tigris ug sa Euphrates. Mabasa man kana nato, Brad Samuel. Basaha gani, Brad Samuel. Sumala sa ato mabasa kanang gisgutang pinadayag 9:13 ba na, Brad Samuel? Basaha gani. Ani atong basahon ni Brad Cesar kining nakasulat sa pinadayag sa ang kapitulo 9 versikulo 13 niya antod sa 20. versikulo Sige lang, basaha lang. sa Ang maabot 17 lang. gingon sa 16 o 15 gingon versikulo 13 tasugod gingon unya ang ikaonom nga manlunda mihuyop sa iyang trumpita ug gikan sa upat ka mga sungay-sungay sa bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios nabati ko ang usa ka tingog nga matud pas verse 14 nga ilang nabati nga nag-ingon kanang katumong tingog ilang nabati sa ikaonom nga manlunda nga may trumpita buhi ang upat ka mga manlunda nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates o gibuhian ang upat ka mga manlunda nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan ug sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao
busa mo na giingon nga dunay manulunda Nga gigapos. dito sa dakong suba sa Oh. Euphrates nga ang pagapos nga parang dili makadagmal kay Dili alis- pausa. Oo. Oo, kaya pa Kaya ang panahon. istorya niya na Bra Cesar nga matudpas pinadayag bersikulo 7 kuno atong sugdon 1 hantod sa 3 gingon man na gudinhe gingon. Tapos nini nakita kung upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta. Ug nagpugong daw sa upat ka hangin sa yuta aron Dili walay makuyop. hangin Oh. nga muyop sa yuta o sa dagat o Mm. bisan unsa nga kahoy. Unya matud pa nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timre sa buhi nga Dios ug makusog nga tingog iyang gisingitan sa makusog nga tingog iyang gisingitan ang upat daw ka manulunda nga gihatagan sa kagahom Kagahom? o sa pagpangdao sa yuta ug sa dagat moutong atong gibasa kanina nga gigapos ingon pero sa wala pa nagipugna na nga nag-ingon kanila ni Pero gibuhian gyud na. ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakuyan hangtod ang mga ulipon sa amo sa atong Dios amo ng katingmurihan diha sa ilang mga agtang busa ang tuyo ug tumong ni ana Nga? nganong nga gigapos katong upat ka manulunda Dito sa- suba sa Euphrates tungod kay duna pay pagpanimre Oh. nga buluhaton para ang tao matimrihan una sa diyang man pagtimre yadtong manulunda katong mga Buhian. tao buhian dayon katong upat ka manulunda nga gigapos diya sa dakong suba sa Euphrates. Oh, karon, so versikulo sumala. 15 Oh. gibuhian ang upat ka manulunda nga gitagana kana alang lugar sa paglaglag ang laglagon kadtong Walay- walay timaan o timre sa Dios Diha. sa ilang mga agtang. Natun-an naman na nato Brad Samuel nato mga miagi nga mga kadumingguhan karon kanang upat ka manulunda nga gipugngan usa dito sa Tigris ug Euphrates gigapos kibali sa sambingay kana dili na kay gigapos gyud nga gigapos gyud na literal ang Gamitan punto og pisi. pasabutan na Oo. Brad Samuel nga kanang gipugnan ba nga dili Parang usa ang paggapos aron mapugnan. nga dili usa buhian ka na kay kuyaw man na og buhian Brad Samuel. Tinuod ka na. Imo man nagibasan kanina nga kuyaw ug buhian na karon. Kanang upat ka manulunda sumala sa pagtug-an sa ato ang langiton nga magtutodo mo kana naghupot sa equal balance of power kinsa kana nga mga nasod nga upat ka manulunda upat kana ka presidente sa kalibutan nga mao kanang upat ka mga manulunda sumala sa sambingay kay ang gisgutan sa Biblia there are two classes of Of angel angel, unsa ba ang giingon dinhi ha Those who have- sa atong mabasa Brad Samuel sa Bible Dictionary The Church of Christ by the Latter Day Saints sa page 608 nag-ingon underword angel are messenger of the Lord. There are two classes of messenger. Those who are spirit are those who have bodies and flesh and bones. Kung doon na duha ka klase ang manulunda nga espiritu sa kahimtang o tao sa kahimtang nga dunay unod ug bukog. Karon sa Biblia Brad Samuel atong nakita nga naay mga sampol. Kung ato nang basahon ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto sa 14 nga atong basahon ang unang hubad sa King James version nga iyang pinadayag bugna si Juan Bautista na Brad Samuel gitawag siya manulunda. Unya kinsa pa sa tawhano na nga dunay bukog ug unod. Kay duha man ka klase ang manulunda, espiritu o kahimtang ug ang isa dunay lawas, bukog ug unod. Karon, ang espiritu o kahimtang nga manulunda mao kadto si San Gabriel sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ug 28 Brad Samuel nga kana si Gabriel usa kana ka manulunda o anghel. Unsang matanga siya sa manulunda o anghel, gitawag siya og espirituhanon nga manulunda. Busa natuman ang gisgutan nga dunay duha ka klase ang manulunda, dunay unod og bukog, dunay lawas og espiritu sa kahimtang. Nga kinsa kanang manulunda nga gigapos dito sa Tigris ug Euphrates nga kung kana buhian kana mao kana ang nagkupot sa equal balance of power nga sumala pa sa atong langiton nga magtutudlo mao kanang upat ka nasod. Unang-una ang Russia, ang China, ang ikaduha ang Amerika o ang Britanya. Mao magani nga kung dunay hugon-hugon sa gubat manggawas gud ng mga nasura. Kana sila starring gud na sila.
ang China, Russia, Amerika ug Great Britain. Mao kana ang upat ka manununda nga gipugngan pa na sila. Mao nga kun kana buhian kana sa Dios, kay ang adlaw sa Dios gubat man, kun buhian kana sa Dios ang mahitabo. Sumala sa Sofonias atong mabasa Brad Samuel. Sa Sofonias sa iyang kapitulo 1, unsa bay atong mabasa Brad Samuel sa Sofonias kun mahitabo na kana unsa ang mahitabo sa yuta Brad Samuel. Sofonias kapitulo 1 Brad Samuel, mayong imong basahon Brad Samuel. Sumala sa atong ipadayag dinhi sa kamatuoran nga sumala kana sa gitudlo sa atong matutudlo. Unsay makabasa na Brad Samuel, kung buhian na kanang upat ka manulunda nga mao kanang Russia, China, Amerika o Great Britain, unsa dayon ang mahitabo sa yuta Brad Samuel. Sa diyang buhian na kana Brad Cesar, siyempre ang yuta kay plano sa Dios kay mo ang walay sulod. Walay sulod busa ang naa sa yuta nga apil niya ng pagkamahimo niya walay sulod, lakip na ang tao gitidetalye kana sa Dios sa Biblia giingon kana una ang mga tao dayon langgam tanang mga kakawiyan apil na mga isda apil na sa plano sa Dios nga mahimo walay sulod ang kalibutan niya. Suponya sa ang kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3 inyong patalingon nga giingon, akong pag-uot-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta. Nagaingon siyo ba, akong pag-uot-uton ang tao ug ang mananap, ang kung pag-uot-uton ang langgam sa kalangitan ug ang isda sa dagat ug ang mga kakapangdulan sa mga dautan ug akong pag-uot-uton ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. Busa ang gisgutan di ay sa diyang mahimo kanang ang kalibutan mahimo. Buhian na kanang upat ka manulunda. Diyang mabuhian kanang upat ka manulunda nga nagigapo sa dakong suba sa Euphrates sa diyang buhian na aron sa pagdagmal niya itong mga tao nga wali timan sa Dios. Ang pag-uot-uton, ang pag-uot-uton apil sa plano sa Dios. Ang mga tao langgam sa kalangitan, isda sa kadagatan ug tanang mga pangdulan, mga tanom apil ni ana nga plano sa Dios nga himuon niyang walay sulod. Kita mo na sama pananglitan. Kun mahitabo nga buhian na kanang upat ka manulunda unsa man ang gipakita sa atong pag-research Brad Samuel. Ang Russia aduna siya gitawag og nuclear bomb, hydrogen bomb. Unya naapay gyud gitawag og kanang gitawag og sumala sa atong nakita kanang bomba nga kun kana moboto kana aduna siya gitawag og radioactive. Nga unsa man unya ang mahitabo na mahimo nga ang tanom, mahimo nga ang tao, mahimo nga ang tubig dili na mainom kay makahilo na bisan pa ang tao ug makasingo niya nang hilo kanang gitawag og radioactive. Ang mahitabo sa tao mamatay. Mao kana ang pagtuman sa gisaad sa Dios nga kining kalibutan na iya kining pagasunugon busa ga kinahanglan gayud Brad Samuel nga ang tao makadangat sila diha sa Espiritu Santo nga mao kana ang atong magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Ug gani pa man Brad Samuel kanang gitawag bitaw og kanang atomic bomb. Imagine ka nga di ay sumala sa atong pagduki-duki aduna di ay 6,000 ka mga nuclear bomb nga gihuptan ni Putin. Mao mangani nga nagpasidaan siya sa presidente sa Amerika nga matud pa ni Putin kining among gubat tali sa Ukraine ayaw mo pag-apil. Kay bisan kinsa katong nasura nga moapil niining among gubat sa Ukraine dili lang unya magmahay matud pa ni presidente Putin sumala sa ato ang mga nasagap nga mga balita. Ngano man nga dili sila magmahay kay kani si Putin matud pa ni presidente Rodrigo Duterte nga kini si Putin usa ka na siya kabutaw nga suicider na siya nga tao. Na karon og mag-suicide ng tawo na unsa may tabo og pabuhian na unya ng mga nuclear bomb. Mga gitawag og mga hydrogen bomb kana mga chemical weapons. Inigbutuan ang kanang chemical nga makahilo. Masingo lang nimo ng hangin niya na kanang gitawag og radioactive. Mahimo nga ang tao mamatay. Ang tubig di na mainom. Tanan nga ania dinhi sa yuta dili na nato kana mapakinabangan. Gani pa man sumala sa atong pagduki-duki Brad Samuel nga kini di ay nuclear bomb.
nga kun kini aduna man siya gitawag og mga missile, kanang gitawag supersonic missile, usa kana kahigante nga missile, Brad Samuel, nga magpusot-pusot kana siya, kanang gitawag og mga rocket ha, mugawas kana siya na itag 300 ka mga rocket na naman na karon makita manggali na nato nga dili kana unsa man ma-intercept sa Amerikano. Maayo man tong panahon ni Saddam Hussein nga kung si Saddam Hussein sa unang panahon kung magpalupad siya og Scud missile, do na dayoy Patriot missile sa Amerika nga diin katong missile didto ra muboto sa kawanangan, dili na makatugpa sa yuta. Pero kining gibugna karon ni Putin, gisayunan bago ka nga mga rocket ana magsagunsod panggawas na tag 300 ka rocket ni ana ma-intercept na sa Amerika, dili mutog pa yun na si yuta unya unsa may mahitabo unya ni ana nga kun matod pa sa atong pagduki-duki nga kun kanang mga gitawag og mga missile kung makatugpa kanang gitawag og nuclear bomb, kung makatugpa kana sa yuta sumala sa atong pagduki-duki kung makatugpa usab kana sa dagat, imagine ka nga inigbuto sa dagat dunay mo cost og tsunami nga ang kataason sa dagat moabot og 500 kataas. Nya pila ra may height na to, Brad Samuel, nga mo height ra man tag labi taas ang tao city. Nya ang gihabugon sa dagat nga diin mo tugpa ang gitawag og nuclear bomb, moabot og 500 kataas ang gitasoon sa dagat nga equivalent kana sa usa ka katos ka istorya nga building. Usa man niya may tabo sa tao? Mabuhi patana. Bosa ang Biblia naghatag og mga pagtagna nga kun asa kita muadto kung muabot ka ng mga panahon na dunay Dios nga makig-uban diha sa mga tao. Karon kung maabot ka na, Brad Samuel, niya anang gisgutang ikatulong gubat sa kalibutan, ang pulong sa Dios mao ang makadepensa sa tao nga kinsa ang magtudlo na mao ang Dios nga Espiritu Santo kay kanang pulong sa Dios, Brad Samuel, sumala sa Job 5:20 naa kanay ikagarantiya, Brad Samuel. Unsa ba ang mabasa nato, Brad Samuel? Job 5:20, Brad Samuel. Unsa ba'y mabasa nato kung maabot na kanang ikatulong gubat sa kalibutan, do na ba'y tao ni ana nga mabuhi? Kay matud pa sa imong gibasa, Brad Samuel, sa ikatulong gubat sa kalibutan, do na may jutay lamang ang mabilin. Sumala sige pakita sa Biblia. Kinsa man kanang jutay nga maong mabilin? Mao kanang mga tao sa Espiritu Santo. Kay do na sila pulong sa Dios nga mao ang ilahang depensa nga ang pulong sa Dios hait pa kuno na sumala sa espada nga duhay sulab. Unsa ikagarantiya sa pulong sa Dios, Brad Samuel? Gitug-an ba sa Biblia sumala sa Job 5:20? Unsa ang ikagarantiya na ng pulong sa Dios? Aniya, Brad Cesar, mao ni ang paghulagway sa Biblia ni anang pulong sa Dios nga giingon nga matud pa ipadawat lugar nga ang magtudlo niya mo nang Dios nga makig-uban sa tao nga sama atong natug-an nila gitug-an sa mga tao mo nang Espiritu Santo nga ang ikagantiya niya ng pulong sa Dios nga itudlo sa Espiritu Santo matud pa alang sa unsa na kanang pulong sa Dios o kay pulong man sa Dios matud pa alang sa unsa na sa Job 5:20 gingon sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Unsa ikagarantiya? Ang ikagarantiya diya niya ng pulong sa Dios nga kinahanglan dawaton sa tao mga mahal namo nga magaluwas kana gikan daw sa kagutom, magaluwas kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan daw sa kagahom sa espada. Kita mo? Gikan sa kamatay. Asa di ay ang taon ana? Ang ikagarantiya di ay sa pulong sa Dios muluwas kanimos gutom nganuman kay moabot ang panahon nga ang yuta subala sa gitagda sa Biblia himuon nga walay sulod. Unsa pa ikagarantiya sa pulong sa Dios muluwas siya sa gutom og sa kamatay og sa gubat. Kita mo ana na ang Biblia kumpleto. Sala na ninyo nga mga tao nga naminaw karon kun dili mo magpasakop sa pagtulunan sa PBCM nga niadini ang kamatuoran nga may nagtudlo sa kamatuoran sama lagi sa panahon sa kang Noe nga ang tao nagapangaon na nagpanginom na nagpangasawa na nagpamanawa
kasayuran ang tao nga di ay nga muabot ng lunop unya ang mga tao kumpiyansa lang. Mausab nining panahon na karon nga ang tao sa kumpiyansa magpatalingho kunuhay siya sa mga ministros PBCM pero ipalapos lang sa ilang dalunggan. Naara na ninyo higalag magkaigsuonan kung dili mo mutuo sa amo ang gipadayag dinhi sa kahanginan. Mao kana ang atong gipakita sa Biblia. Ang pangutana, unsaon man sa tao nga makakaplag siya sa kamatuoran? Basahon ko, Brad Samuel, ang nakasulat sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo, basa Brad Samuel? Proverbio 8, versikulo 17, unsabay buhaton sa tao, aron nga ang tao makabato ni anang pulong sa Dios. Bayon say ipakita sa Biblia, gitugan ba sa Biblia? Sumala sa atong makita bayag sa Biblia, Brad Samuel. Anya Brad Cesar, basahon ta kining Proverbio 8:17 gingon. Ako nahagugma kanila nga nahagugma kanako. Ug kadto nagasing kamot Kana sa pagpangita kanako makakaplag kanako. Kasi nagingon ini ang Dios. Oh. Busak katudang maning kamot nagasing kamot daw sa pagpangita sa Dios. Ang ato isubtitut makakaplag kanako, makakaplag ka sa Dios. Busa sa diyang makaplagan nimo, matud pa sa atong gibasa sa Mateo 21 versikulo 3, makauban ka sa Dios. Tod kay ang Dios makig-uban man sa tao ug nakailan nimo mga manamo Diyos. ang Dios. Karon, mingon man ang tao, Brad Samuel, ang mga pastor, mga ministro, mga pare, katolik, peder, na, kung mangitatan ng Diyos, ang Diyos tamas langit, bato dito tas langit. Diha, yun mo na sa'yo, mga pastor. Nabutaan mo sa kamatuoran, asa di ang Diyos mo puyo. Atong basahon na Biblia, sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 31, asa ang Diyos magpuyo? Nag-ingon din nagakalipay sa iyang puloy-anan, anang yuta, o ang akong kahibuot dito sa mga anak sa mga tao. Asa di ay ang Diyos mo puyo? Asa ang iyang puloy-anan? Naas yuta! Naasa man ang mga tao, kay doon na may Diyos nga magkig-uban-uban sa mga tao, asa man ang mga tao, tuwa dito sa langit, ni aras kalibutan, unsa may pakigubanan na ng Diyos, sa pinadayag, atong gibasa ka ganina sa pinadayag 21:3 nga doon na may Dios nga makig-uban. Asa di ay ang Dios ni aras yuta. Di lang kakakita. Ngano man nga di ka makakita, Brad Samuel. Unsa bay pahayag, Brad Samuel, sa Mateo 5 versikulo 3. Unsa ba Sa kung ang nganong dili sila makakita. Ang doon ay makakita, puro doon na pwede dili makakita. Ang makakita, ang isgutan giadrisan sa makita sa Dios kadto lamang maputli og kasing-kasing niyaw. Basahon ko ang Mateo siyang kapitulo 5 versikulo sa may labot lang, Brad Samuel. Basahon ka 3 sa sugo sa 3 gingon. Bulan ang mga kabo sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Bulan ang mga masalubon kay sila magapalipayon. Bulan ang mga maaghop kay sila magapanunod sa yuta. Bulan ang mga gigutom o giwaw sa pagkamatarong kay sila makapagabusgon. Bulan ang mga maluluyon kay magadawat sila kaluoy. Bulahan ang mga maputli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Ang Dios di ay makita niyadtong mga tao nga maputli o kasing-kasing kanang mga matarong ba? Tarong ba nga tao? Bikor katong dili kanang dili tarong nga tao. Muatad pa sa laing pagkasutay dautan, motoy dili gyud makakita sa Dios. Unsa pa atong dugang mabasa? Sumala din sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 katos 8 dag-ingon. Pangayo o kamo makpaghatagan, pangita o kamo makakaplag, panuktok o kamo pagablihan kay ang tanan nga nagapangayo makadawat og ang magapangita makakaplag og ang magatuktok pagaablihan. Nya ang tawa man mangita kami ingon man ni tawo sa ano to pagpangita mingon man po ang pastor mga pare o mga ministro di man tam kakitas Ginoo kito mas langit mao nay dakong sayop ninyo mga pastor nga mga mini nga mga magtutudlo mga bakakon nga mga magtutudlo. Ang Biblia klaro nga ang Dios na rasyuta kinsa may pagigubanan sa Dios nga naay Dios nga mga nga makauban sa mga tao. Asa di ang mga tao to taas? Naras kalibutan mao kana nga kamo mga pastor mga ministro gibutan kamo sa Dios kay dili kamo tinuod nga pagtulunan nga iya sa Dios.
mo ka na mga buta. Kay mo nag-ingon lagi San Mateo nga ang tao ang nagtudlo buta, ang gituduan po mga buta o sa gahong sila, mga hulog silang duha. Muna diha dili taan ang mga pastor, mga ministro, nga mga pare ug mga Katolik bitipender nga mga buta kay nganuman ninyo ni gitudlo. Nga naa man diha nga ang Dios naa sa yuta magpuyo. Unya mangita ta sa Dios. Ha? Sumala sa pakita sa Biblia. Unya gibasa man nato ang Biblia. Ha? Unsa man lugar? Di ta mo to nga gibasa man nato ang Biblia. Busa mga higalag mga kaigsuonan. Daghan paunta kita og igsusulti Brad Samuel, kalabot nining umaabot nga mga hitabo sa kalibutan. Ang kataladman, ang ikatulong gubat sa kalibutan, ang tanan, anaa sa kamot sa Dios. Busa, kining among mga pagwali, mga pagpahinumdum lamang da kaninyo, nga mangita kita sa Dios aron nga ang Dios mao kana siya magtudlo sa tanang mga butang usa ni ana ang ikatudlo maong pulong sa Dios nga para kana makaluwas ikagarantiya kana sa kamatayon, sa gutom o sa gubat sumala sa Job 5:20. Tungod Brad Samuel napopos naman usab ang atong mga oras, daghan pa unta kitag mga igsusulti, ato lang magawagon sila nga sundan lamang kita sa atong programa dinhi sa DWLE sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa matag adlaw nga Domingo. Og ako miingon Brad Samuel og kita miingon daghan salamat Master sa mga panalangin imong gihatag sa imong paglamdag sa among mga nona nga ang among gipadayag pinagis balang kasulatan among napadayag katos mga tao naara na sa mga tao Master kung sila motuo kanimo og dili ba. Busa ang kalibutan sama sa panahon sa kangnuy nga ang tao nagapangaon na napanginom na nagpamana na nagpangasawa apan walay kasayuran ang tao nga diin sinuwi misulod na sa arka. Mausab din ni panahon na karon nga sa imong adlaw mao kan ang gubat nga ang tao gahapon walay kasayuran. Kay sumala sa Biblia nga ang Dios asama siya sa kawatan nga ang kawatan dili nato mahibaluan ingon usab nana nga ang gubat dili puta mahibalo. Ug kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Ug kinisab si Brother Samuel Montimayor mingon lang kaninyo hangtod sunod Domingo managubang gyapon kita sa mong oras ug istasyon ug mayong udto kanatong tanan.